Now, nganong ako ning gihisgutan? Nga, kamo, Katoliko man og dili Katoliko, parihas ni uyon nga adunay insakto o maayo nga kagamitan ang kwarta mo bitawng manrabaho ta aron makasweldo para natay kwarta para natay ipalit sa atong mga sa Tagalog pa pangangailangan sa atong Binisaya mga gikinahanglan. Okay. Now, mao na nga wala siguro mo supak. Ana, no, kung muingong ko ba nga ang kwarta, pwede na itong gamiton. Gamiton sa pagpalit o makaon o bisan unsang butang nga atong gikinahanglan. Apan, napoy apan. Bisan ang kwarta, pwede na itong gamiton, no? Nahimo na itong need ganin sa atong pagpakabuhi aning kalibutan na. No? Bisan magamit na to na nga butang, dili ka na bawal, dili ka na dautan, pero adunay bawal, usab, sa paggamit og kwarta. Unsa may bawal o unsa may gidili sa paggamit og kwarta? Ang gidili o bawal sa pagbaton og kwarta, kana bang ang kwarta gamito nato sa pagbayad ba og mga killers? Kana bang naay mga igsuon nato, mga tao nga gusto na tong rikidahon, gusto na tong patyon, nya dili ta kahimo, wala tay sana mahadlok ta sa atong kaugalingon, pero gusto na tong patyon kanang tawhana kay nasuko ta or unsa baka kontra baka nato sa politika. Gusto na tong patyon, murag nagkinahanglan ta nga sa atong pagpakabuhi, kinahanglan patyon ng tawhana, no? Unang kung dili nato mahimo ang pagpatay niya, manang manuhol ta, no? Musuburno ta, no? Mubayad ta og hired killers alang sa pagpatay og tao. Di ba? Mao nay sample nga dili maayo nga paggamit sa kwarta. Pero kung dunay dili maayo nga paggamit sa kwarta, dili gyud na pod mawala sa atong pangisip nga nagtuo ko nga muuyon pod mo, kung naa mo sa insaktong pangisip, muuyon sab mo nga kung naay dili insakto o dautan nga paggamit sa kwarta, napoy insakto, napoy maayo. So, boss, no? Na siya kanabang both ipasabot nga okay, napoy dili okay. Parehas na po na sa kanabang constructive criticism o constructive criticism. Kanabang pagsaway nga konstruktibo. Unsa man siya, maayo nga pagsaway. No? Maayo na siya nga pagsaway. Pero kung naay maayo nga pagsaway o constructive nga criticism, napoy dili maayo. Na gitawag na siya destructive criticism. Destructive criticism. So, dili na mawala gyud sa ato yung pagtuo ba nga ang usa ka butang o usa ba ka buhat na ay maayo na apoy dili. So, nganong ako ning gihisgutan ninyo? Kay maghisgot na po taron og kining mga larawan sa Katoliko og mga ribulto sa Katoliko. Nga naman, kay ang Katoliko, nakita man yun ninyo na nga naamang yung mga larawan og ribulto. Di ba? Pero ang piro lang kay dunay mga igsuo na to nga kasagaran nila na himulag na kon mga separated brothers and sisters. Ang naa sa ilang hunahuna nga kita kunong mga Katoliko nasayop ta. Nakahimo kuno ta og bawal o kanang gidili sa Biblia ato kunong nahimo na kay naaman kuno sa Biblia ug naaman gyud sa Biblia nga ang Dios gadili sa pagbuhat og mga larawan og ribulto. Nana sa Exodo Kapitulo 20, versikulo 3 hangtod sa 5. Unya kay kining atong Katoliko gahimo mga larawan og ribulto. Mao nang moingon sila nga Katoliko nagsupak sa sugo sa Dios. Particular gyud nga sugo kana yung napulo ka sugo kay naman na sa napulo ka sugo ng pagdili og mga larawan og mga ribulto. So, karon unsaon man nato paggamit, no? Unsaon man nato paggamit ang
kadtong premise nato ganina, no? Kadtong atong hisgutan, no, pagsugod gyud, no? Himuon nato tong premise nga dili mo mosupak nga sama sa kwarta na ay maayo nga paggamit sa kwarta dili bawal pero napoy bawal. Unsa may bawal sa paggamit og kwarta kanabang isuborno o ibayad na tog hired killer. Dayon napaglain kung himuo na tong Dios ang kwarta. Oh? O mahimo na po ng Diyos-Diyosan. Di ba? Kung ang kwarta maunay atong number one sa kinabuhi, dili tong tinuod nga Diyos sa langit, no? Ang kwarta na mo'y atong gihimong number one o Diyos, mahimo na po ng Diyos ng kwarta. So mo na'y bawal pod. So, pero kung doon ay bawal, napoy dili bawal. Kwarta lang gihapon. Di ba? Mao po na sa larawan og ribulto. Ato ning klarohon mga igsoon. Actually, ingon ana ra pod ang mahitungod sa ribulto. Ang Dios wala gyud gadili ang Dios sa paghimo og larawan og ribulto sa insakto nga tumong. Insakto nga gamit. Ang ingnon ta lang ang nakakulang, no? Ang makaingon ta nga ang mga dili Katoliko god pasensya na ha pasaylo ako nga moingon. Nga kanang mga dili Katoliko nga gasaway sa Katoliko mahitungod sa larawan og ribulto. Nagsaway sila kay mura ba og adi kay mura maog yun. Dunay kulang sa ilang kanabang panglantaw mahitungod sa larawan og ribulto. Kay nakabasa man sila sa Biblia nga adunay pagdili na nawala na sa ilang huna-huna. Kadtong akong giingon ninyo ba nga, unya kay naaman po'y sakto nga pagbaton og ribulto o larawan. Kay sama gud sa kwarta lagi, kung naay dili maayo nga paggamit sa kwarta, naapoy maayo. Di ba? Kana pong criticism o pagsaway, naay dili maayo nga pagsaway, pero naaman po'y maayo. Kanang constructive. Yun na po. Sa mga larawan og ribulto, ingon ana gihapon. Ang nisantop lang sa huna-huna sa mga dili Katoliko kay katuramang pagbawal. Wala man nisantop sa ilang huna-huna ang dili pagbawal sa ribulto. Unang wala sila ribulto. Nakaron ato ning hisgutan. Unsa man ning pagbawal sa ribulto og unsa man po ning pagtugot sa ribulto. Kay ayaw lagi wala sa inyong huna-huna nga kung naay pagdili, naapoy pagtugot. Ato nang klarohon mga igsoon, ha? Ato yung dili walaon gyud sa una-una nga sama gyud sa kwarta. O bisan kining atong cellphone, uso naman ning cellphone ron. O bisan kining internet, o bisan kining radio. Kining mga technology nato karon. Pwede ning gamito nato sa maayo, pwede pod gamito nato sa dili maayo, no? Parehas kining diri sa media, no? For example, ang maayo sa media kung atong gamito ng media sa pagbalita og mga news, mga balita. Pero dili pod maayo ang paggamit sa media kung magpataka kag yaw-yaw diri sa kanginan o magpataka kag balita diya sa TV man o radio man. Dili pod maayo. Ingon na pod sa larawan og ribulto inana gihapon. No? Dili kay pagbasa nato nga ay ang Dios gadili og larawan og ribulto, dahil moingon na lang din ka ana bawal gyud ay wala gyud ay pagtugot. No way mga igsoon, no. Nakaron unahon nato ning unsa man ning pagdili sa Dios sa mga larawan og ribulto. Og unsa pod ang iyang pagtugot. Di ba? Mao nay kumpleto nga pagtuon. Mao nay kumpleto nga kanabang paghulagway sa unsa gyud ni kining mahitungod sa larawan og ribulto. Kay kung moingon ka nga absolute gyud nga gidili ang larawan og ribulto, mao na nga ang mga dili Katoliko wa sila larawan og ribulto, di ba? Di ba? Mga Katoliko raman o katong Orthodox nga gikan ra pud nas Katoliko, no? O kanang aglipay nga gipang kopya ra pud nila ng mga pagtulunan sa Katoliko gawas sa uban nga wala nila gikopya, no? Pero na sila gikopya. Di ba? So mao na nakaron kana bang panghuna-huna ba sa mga dili Katoliko sama sa born again, sa Badista, Iglesia ni Cristo nga moingon sila nga kami mo'y insakto kay wala mi larawan og ribulto.
sa simbahan. Kamong Katoliko supak na inyong gibuhat sa Biblia, no? Nakaron ato ko nung huna-hunaon pagayo. Ang Katoliko gabuhat og larawan og ribulto. Pero ako ning klarohon ninyo ha, gisigurado na sa Katoliko nga ang tumong sa paghimog larawan og ribulto dili kadang gipasabot sa Dios diha nga pagbawal. Oh? Dili, oh? Ngano man kay ang pagbawal sa Dios sa mga larawan ug ribulto kadto ramang gisinayop paggamit. Unsa may sayop nga paggamit sa larawan ug ribulto nara po diha sa balaod sa Dios, no? Nasa Exodo kapitulo 20 bersikulo 3 gikan jud sa verse 3 up to 5. Unsa may giingon diha sa Dios? Ang giingon sa Dios, ayaw kamo pagbaton og laing Dios gawas kanako. Dayon sa verse 4 mao na dayon to. Gimanduan ta sa pagdili, no? Dili paghimo og mga larawan o ribulto, no? Bisag atong tanan na lang yun no? Oh? Bisan kung tanaw na to litra por litra katuramang tuwa sa ibabaw sa langit, sa ilalom sa yuta, di ba? Kung ato bang litrahon. Pero kung ato gyung sabton sa lapad gyud nga pagsabutan ng sin of idolatry, dili lang kay kadtong mga larawan nga ang hulagway tuwas langit o tuwas lalom sa yuta, no? Kay mahimo man nga bisan pag-unsa nga butang, no? Nga kung himuo na tong Dios unya dili tinuod Dios, idolatry gihapon na. Gani nag-ingon tong usa ka pari nga akong nahibaw-an ng iyang explanation aning idolatry, bisan gani kunong mga hilig, oh, kana bang mga hilig nato sa atong kinabuhi nga diha na ta nakapokus nga wala na galita mo simba sa Dios, wala na ta mo adto og simbahan kay nagsigira ta og for example dula, no? Kanang mga nabuang ta og games, ang uban nabuang og droga, no? Kadtong na-addict og droga, no? Nga nahimo ng number 1 sa kinabuhi ang droga, ang uban pod games, ang uban pod kanang unsana kanang kahilayan, idolatry kuno gihapon na, sama ra gihapon na og pagbaton og Diyos-Diyosan. Kay kanagong sugo sa Dios diha nga pag-ingon niya nga ayaw kamo pagbaton og laing Dios gawas kanako. Ayha naman din siya niingon nga ayaw kamo paghimo og larawan o ribulto bisan unsa den dili mo muyukbo. Kung ato gunang sabton, sakto man gyud na, no? Kung maghimo ta og larawan o ribulto, unya himuon nato ng Dios, bawal gyud na. Kay sayop man na nga pagbaton o paghimo og ribulto. Kana bang himuon natong Dios? Mo magyud na instruction sa Ginoo. Actually, ang Dios wala siya magdili kung dili nato himuong Dios ang ribulto. Bo di ba sabot kung sakto ang atong tumong sa paghimog ribulto, wala ta bawali sa Ginoo na unsa may prueba. Ang prueba nato tungod kay ang Dios gani gapahimog ribulto. Gapahimog larawan, gani ang tao gibuhat sa Dios. Giingon sa Henesis 1:26, larawan gali ang tawag sa tao. Ingon ang Dios, buhaton nato ang tao sama sa atong dagway o sama sa atong larawan. Na? Kumbot na hunaon ang Dios mo'y unang gahimo og larawan. Di ba? Mga igsoon, Henesis 1:26, ang Dios mo'y unang naghimo og kanang dagway o larawan. Unsa na nga bersikulo, no, mga tinahod nga tigpaminaw og viewers? Henesis 1:26. Unsay giingon sa Dios diha? Buhaton nato ang tao sama sa atong larawan o sama sa atong dagway. Na kung absolute nga gidili gyud ang paghimo og larawan o dagway, ang Dios diay nakasupak diay kay ang tao diay dagway man, larawan man. Larawan kuno sa Dios. Di ba? Pero tingali mo, ingon mo nga, okay ra ng larawan nga mo lihok. Wala ang pod giingon diya. Di ba? Hinumduman na to nga, ang tao, nga gibuhat sa Dios, no, gihimo sa dagway o larawan sa Dios, pero dili biya na mo lihok sa dihang wa pa huypi sa gininhawas kinabuhi. Basaharo gunin yun ng Biblia, mga igsoon, nagingon diha ang Dios, buhaton nato ang tao sama sa atong dagway
o larawan. Sa pag-ingon sa Dios ana o sa paghimo niya ana, dili pa biyan ang mulihok diretso. Sa ato pa ang tao gibuhat sa Dios mura gid siya larawan o ribulto nga dili mulihok. Sa dihang wala pa huypi sa gininhawa sa kinabuhi. Kay ayha naman milihok ang tao sa dihang gihuypan na sa gininhawa sa kinabuhi. Mga tinahod nga tigpaminaw og mga viewers sa ato pa ang Dios gani mismo mo'y naghimo og larawan. Unsa man kanang tao larawan man na. Oh? Una na Henesis 1:26, buhato nato ang tao sama sa atong dagway, sama sa atong larawan. Di ba? No. Kung moingon mo nga, dili man na mulihok nang ipasabot diha sa Biblia nga gibawal. Ang tao, nilihok bago diretso. Nang gigama sa Diyos, ay naman milihok ang tao sa dihang gihuy panas gininhawas kinabuhi. Sa to pa, sa dihang wala pa huypi sa gininhawa sa kinabuhi ang tao nga gigama sa Diyos, estatwa pa yun. So may estatwa, karang dili mulihok. Di ba? Kaya ang tao, dili man mulihok sa paggama sa Diyos sa dihang wa pa huypi sa gininhawas kinabuhi. Sa to pa, ang Diyos gayud ang naghimo, unang naghimo og estatwa. Di ba, Nixon? So, mamalandong rugod mo na, unya, dili lang kay kana. Kung absolute nga gidili ang paghimo og larawan og ribulto, ngano si Moises? Si Moises na ha, ang iyang sulugoon. Giingnan niya si Moises sa Exodo 25, tudling 17 hangtod sa 22. Klaro kayo ni. Ingon siya nga, Moises, paghimo og duha ka larawan sa kiruben, ibutang kini diha sa imong himuon nga sudlanan sa kasabutan kung katubang old Ark of the Covenant. No? Katong arka nga gisudlan sa papan nga bato nga tuwa dito na patik ang sugo sa Dios. O, katong arka o old Ark of the Covenant nga pwede po ni tawag na itong kaban. O, sa ibabaw ko no, masig kakilid, gisugo si Moises sa Dios sa paghimo og ribulto, larawan sa kiruben. Unsa man ang kiruben? Balaan o anghel. Di ba? So ang Dios maoy gasugo. Ang Dios mismo maoy gasugo ni Moises sa paghimog ribulto o larawan. Na tanawa kung absoluto nga gidili ang larawan o ribulto, nganong ang Dios gapahimo? No? Actually, mao na ni akong giingon ninyo. Wala magdili ang Dios sa paghimog larawan o ribulto sa insakto nga tumong, sa insakto nga gamit. Ang pagbawal lang sa Dios sa paghimo og larawan og ribulto kung sayop ang atong tumong sa paghimo. Unsa may sayop nga tumong sa paghimo og larawan og ribulto kung ipaka-Dios. Klaro kayo ang context ana, no? Wala gyud mag-ingon ang Dios nga ayaw mo paghimo og larawan og ribulto sa insakto nga tumong o sa sakto nga gamit. Wala gyud mag-ingon ang Dios ana. Bisan pag bali-balihon ninyo nagbasa ng Biblia, gikan Henesis, paingon na sa Book of Revelation, wala gyud mag-ingon ang Dios nga ayaw kamo paghimo og larawan og ribulto sa insakto nga gamit og insakto nga tumong. Wa gyud gaingon ang Dios ana. Unsa may giingon, unsa may gibawal sa Dios sa larawan og ribulto kung maghimo ka, naa sa verse 3 iyang gipasabot. Klaro kayo na. Exodo kapitulo 20 versikulo 3 unsay giingon sa Dios diha, ingon siya, ayaw kamo pagbaton og laing Dios, gawas kanako. Sa laing pagkaistorya, ayaw kamo pagbaton sa inyong kinabuhi og number 1, gawas kanako. But pasabot niya kay siya ra may number 1 God, kay siya goy Dios, siya ay creator. So ang Dios ra gyud mo'y dapat himuon natong number 1 sa atong kinabuhi. Ang uban ato bang asawa, ang ato bang mga atong balay, ang atong mga kabtangan, secondary ra na, wahi ra na, no? Okay, ang number 1 jud sa atong kinabuhi Dios, kay Dios mo'y angay gyud nato yung halaran og tibuok nga paghalad o kanang pagsimba nga gitawag sa Grego og latria. Supreme worship that can be given only to God. Mo na ang gipasabot sa Ginoo nga kung maghimo tag larawan, maghimo tag ribulto, kay himuon natong number 1 sa atong kinabuhi o himuon natong Dios sa atong kinabuhi, bawal na. Kay usara may Dios sa langit. Usara ay Dios sa langit,
na kung ato po nung tunan, usa ka Dios sa tulo ka persona, no? Separate topic ni kay about the doctrine of the Trinity man po ni. Pero mauna mga igsoon, nga ang Dios wala gyud magdili, no? Diri nasipyat ang mga dili Katoliko. Kay murabag nahulog Ginoon nga sa pagbawal nila larawan og ribulto, murabag na ingon anin na mahinoon ang nahitabo nga samara kuno nga ang Dios gaingon nga ayaw kamo paghimo og larawan og ribulto sa insakto nga gamit o sa insakto nga tumong. Wabya gaingon ang Dios ana. Unsay giingon sa Dios sa iyang pagbawal sa larawan og ribulto? Klaro. Sa verse 3 sa Exodo 20 nagaingon siya, ayaw kamo pagbato ng laing Dios gawas kanako. Then mao na din to, gidili ang paghimog larawan ribulto hindi ka muyukbo. Sumadahon ng tulo ka bersikulo. Dili kay 4 ug 5 lang, kay kung 4 ug 5 lang imo sumadahon na magkontradict ang Biblia. Di ba? Kung ang inyong sabton kana arang 4 ug 5 nga gabawal og larawan og ribulto, then gabawal pud pagluhod. Oh. Unya unsaon man nga sa ubang bersikulo ang Dios gapahimo man pug larawan. Nagsumpaki di ay na. Diba? Oh, gani sa Ezekiel 41. Ezekiel 41:15 hangtod sa 20, ang templo ni Solomon. Templo sa Dios ni Solomon. Naay mga larawan, nagihapon larawan sa anghel, nagiklaro pag yun naay dagway, naong pag yung tao. Di ba mga igsoon? Yan, napag dagway sa usa ka leon. Hayop na. Larawan o ribulto sa leon na pa sulod sa templo. Pero nagsilbi ra hinung dayan-dayan. Kana pod lain ka ng proof pod nato nga dili dautan ang paghimog larawan basta ang tumong dayan-dayan. Oh. Apart man na, bahin man na siya sa sakto nga tumong. Unang wala gibawal. Plus pod anang kana atong mga magpa-picture ta. Magpahulagway ibutang sa atong album. O larawan man na. Di ba? Dili na bawal kaya nga tong tumong handumanan man. So, dili daotan maghimog larawan o ribulto isip handumanan. Ang gibawal lang yun sa ribulto kung himuong Dios. Sama ba sa akong gi-example kanina nga, parehas na nas kwarta. Ang kwarta, dili daotan kung gamiton sa insakto. Pero kung ipaka-Dios ang kwarta, bawal na. Magklaruhan na itana igsona. Kung doon ay bawal sa paggamit ng kwarta, doon na po insakto. Ingon na pod, ang larawan dili daotan sa insaktong gamit. Daghan kayong saktong gamit sa larawan mo nang ang Katoliko gahimo. Di ba? Ang larawan nagsilbi po ning pagpahinumdum o pagpasidungog sa angay pasidunggan. Unsa may example? Nganong gahimo tag monument o ribulto ni Rizal diya sa atong plaza. Aron ba himuong Diyos si Rizal? Aron ba himuon natong bathala o Diyos-Diyusan iyang ribulto? Wala oy, bawal na. Klaro kanis Biblia, ayaw kamo pagbato ng laing Diyos gawas kanangko. Mao na. Mao na, pero nganong gahimo man taglarawan o monumento ni Rizal? Dili aron himuong Diyos kay bawal man na. Ya, si Rizal wapon mag-ingon nga himuon siyang Diyos, pero sad to say, na ay mga tao nga gihimo nilang Diyos si Rizal. Pasailuon lang, unta, no? Kaya wa sila masayod sa ilang gibuhat, no? Bisag si Rizal, nag-ingon siya nga, wala siya mag-ingon nga Diyos siya, pero naging mga tao nga naghimo niyag Diyos, which is sayo. Pero bawal na. Mao na mga igsoon nga, klaro na to na ha, ang Katoliko nga inyong giakusahan, nga nagsupak kuno sa sugo sa Dios kanang idolatry, nasayop mo. Nganong nasayop mo? I hope nga honest mistake lang. Kaya nga honest mistake, dili man ka guilty ana. Wa ka kahibalong nasayop ka. Oh, pero kung nakahibalo kang nasayop ka, unya magpadayon gyapon ka ng sayop, mo na dili maayo, magilty na ka na. Oh, nakaron. Nganong pasanginlan man nato? Nganong pasanginlan man ninyo nga kanang mga larawan sa Katoliko gibawal na? Naabadi ay pagtulunan ng Katoliko nga himuong Diyos ng larawan. Himuong Diyos-Diyusan ng larawan. Wala uy. O tingali mo, ingon mo, aka na dang inyong pagluhod-luhod. Usa na ka act of pagsimba ingon nga Diyos. Mo na nga, bisag dili mo muangkon mga Katoliko nga gihimo ninyong Diyos-Diyusan ng inyong larawan. Pero klaro man na kay kana na inyong pagluhod. Mga igsoon, dili na mao. No?
Kay mahulog na mahinuon nga tanang pagluhod, pagsimba na ingon nga Dios dili man na mao, no? Dili tanang pagluhod akto sa pagsimba og Dios-Diosan o pagsimba og Dios. Naay pagluhod nga kana bang nagpakiluoy lang ka. Dili na bawal. Muhatag ko yung example nga naay pagluhod nga dili pagsimba og Dios-Diosan. Kanang bata, no? Ako na ning kanunay nga example. Ang bata nga dili pa kayo o wala pa kayo sakto sa edad ba, no? Mura ingnon ta lang mga ingnon ta lang wa pa kayo buot. Oh. Dayon nasangkilan niya ang decoration o figurine sa ilang balay. Oh. Saghira niya nabuak. Then ang bata nagunahuna nga hala kasab-an jud kong nanay ug tatay ani. Bunalan jud ko inig uli. Kay nakasala ko na agig dula na ko na nabuak ang figurine o ang decoration sa among balay. Unsay gihuna-huna sa bata ingon siya nga pag uli ni nanay ug tatay magluhod-luhod ko sa pagpakiluoy nga dili unta ko bunalan. Dili ko kasukan kay wa man pud nako tuyuah nga nasangkilan nako ang figurine o kanabang ang decoration sa among balay. Mo na nga inig uli ni nanay ug tatay mo magluhod-luhod ko sa pagpakiluoy parang di ko bunalan. O kana o. Nahitabo gyud na nga pag uli sa ginikanan nagluhod-luhod yun ang bata sa pagpakiluoy. Karon kay niluhod mo ng bata sa iyang ginikanan. Sabton ba nga gihimo ng Dios sa bata ang iyang ginikanan? Dili oy. Kaya ang iyang pagluhod dili man to akto sa pagpakadiyos sa iyang ginikanan. Akto ra to sa pagpakiluoy. Buhat sa pagpakiluoy. Ingon na usab, dili tanang pagluhod sabton na nga pagsimba ingon nga Dios. Naay pagluhod nga sabton lang pagtahod. No? Pagkadaghang example sa Biblia nga naay pagluhod nga sabton lang nga pagtahod. Napay laing example ana, no? Buhi noon nga tao. Pero nagyo example nga naay pagluhod nga dili sabton nga pagpakadios, no? Nasa 2 Kings chapter 1 verse 13, no? Ikaduhang hari Kapitulo 1, versikulo 13, no? Na basig masipyat ko sa ikutlo sa versikulo ha, pero tinuod yun no? Ang versikulo, kung masipyat, mangganing ko, koreksyonan na ako sa sunod kung nasipyat ko. Basta, kadtong si Elijah giludhan. Giludhan si Elijah. Pero, ang galuhod niya, wala maguna-huna nga Diyos si Elijah. Na, unsa man tong klase sa pagluhod? Pagtahod na to. So, mauna nga, kamong mga dili katoliko, mga separated brothers and sisters, kung moingon mo nga, klaro man nga, gihimo ninyong Diyos-Diyosan ng inyong ribulto kay inyong manggiludan. Dili tanang pagluhod, pagpakadiyos. Magklaruhanay tana. Basahan ninyo ang Isaias 37. Isaias 37, tudling 14 hangtod 16. Unsa may mabasa diya? Si Ezekias ba to? Kung ko malimot. Nag-ampo sa Dios. Si Ezekias nag-ampo siya sa Dios nga gipasabot niya nga nag-atubang siya larawan sa anghel o larawan sa kerubin. Nag-ampo siya sa Dios pero nag-atubang siya anghel o kerubin o ribultos anghel. Nag-ampo siya sa Dios Karon sabton bang kay sa iyang pag-ampo nga nag-atubang siya larawan sa kerubin o anghel, sabton ba nga gihimo na niyang Dios tong anghel o kerubin kay mao may iyang giatubang sa pag-ampo sa Dios? Wala. Kiwa man siya gahuna-huna ana. Nag-ampo siya sa Dios, nag-atubang siya larawan sa anghel o kerubin tungod kay nagtuo siya nga kanang kerubin o ribultos kerubin simbolo sa presensya sa Dios. Dili man bawal sa Biblia nga kanang larawan himuon na natong simbolo sa presensya sa Dios. Klaro man na nga kanang mga larawan sa mga balaan sama sa kerubin o anghel nagsimbolo na sa presensya sa Dios. Mao na nga kung mag-ampo ta bisan diha sa simbahan natay mga larawan og ribulto kay simbolo lang ang gamit ana sa presensya sa Dios. Dili kay mao nay Dios pagkalahi ana. Lahi ng Dios og kanang simbolo. Klaruhanay ta ana mga igsoon ha. Basahan ninyo ng Exodo 25. Tudling 17 hangtod sa 22, mao nay prueba nga bersikulo sa Biblia nga dili dautan ang paghimo og larawan og ribulto basta nagsimbolo lang sa presensya sa Dios.
Gigamit lang ingon nga symbol of the presence of God. Dili gani bawal ka ng gamito na to ng naghimo tag larawan isip representation. Kana ganing larawan sa kirubin nga gipahimo sa Dios ni Moises, representation mo na sa mga anghel. What do you think, mga igsoon? Sa iyang pagsugo ni Moises, sa iyang gisugo niya si Moises, nga Moises, paghimog, larawan, si Kirubin o Anghel. Oh, ribulto na. Oh. Unsa may tumong niya, ana? Unsa may anghel? Unsa may Kirubin? Mga binuhat sa langit, nga gama sa Dios. Sa ato pa, kung atong sabton, dili day dautan sa Dios, nga ang larawan atong gihimo isip representation. Di ba? Sa magudan ng atong monument ni Rizal sa atong plaza, unsa may tumong ana, aron ba himuong Dios ng ribulto ni Rizal? Dilioy, nagbatunta og monument o ribulto ni Rizal, isip representation nato niya. O usa po na kaakto sa pagpasidungog nato ni Rizal, gihimuan natog monument, gihimuan natog bantayog. Mao po na ang mga Katoliko, gihimuag mga larawan o ribulto ang mga santos kay angay mo na sorry. Angay man nato buhatan jud og pagpasidungog ng mga santos. Di ba mga igsoon? Nagali ko'y gibalik-balik nga kanabang pangutana ani ba, no? Kung naghimo ta og monument o ribulto ni Rizal atong gibutang sa atong plaza, naun sa may tumong aron kapasidunggan si Rizal nga ang iyang kabayani, bayani lang siya sa usa ka gamayng nasud sa Pilipinas. Timan niya, gihimuan, gipasidunggan nato si Rizal sa pinagi sa paghimo og monument o ribulto. Nga bayani lang siya sa gamayng nasod sa Pilipinas. Kung gihimo nato na, how much more sa mga bayani sa tinuhuan nga mo ka ng mga balaan o mga santos. Diba? Ang kabayani sa mga santos, dili lang kay sa Pilipinas. Universal, kay kanagong mga buhat nga balaanon, dili man na kay sa usa lang kadapit. Sugo gyud sa Dios. Ito pa kanabang universal na nga instruction kanang kabalaan, no? Pagkahuli. Mao na nga ang pagkabayani sa mga balaan kun santos, pang tibuok kalibutan na universal. So maula gina kung si Rizal gipasidunggan nato pinagi sa paghimo og ribulto o larawan, gihimuan pa ginatog libro. Nga bayani lang siya sa gamayng nasod sa Pilipinas, unsa pa ka ang mga balaang tao o mga santos, unsa pa ka sila, dili no nato sila pasidunggan. Na may mga bersikulo garis Biblia na kung mag-topic taog santos. Nga, pasidunggan sila ng mga balaang tao. Ingon pagali si Maria, no? Santa Maria, sa Lucas 1:52 ba to? Kung masayop, ituboy ang mga mapaubsanon. Ha? Ituboy ha. Si Mama Mary na giingon na, no? Inahan sa atong Ginoo. Unsa may giingon niya sa Lucas 1:52, kung ako malimot sa bersikulo, ingon si Mama Mary, ituboy ang mga mapaubsanon. Ay, Katoliko mo'y nakahimuan na, di ba? Kanang pagtuboy nato sa mga santos. Gihimuan nato sila mga larawan ng ribulto, gibutang pa sa atong simbahan. Pagtuboy man nato nila. Si Rizal gani atong gituboy. Unsa may gituboy nato ni Rizal? Dili na ang iyang pagkatao kay dugay namang namatay ang iyang pagkatao, di ba? Oh, ang atong gituboy, ang handumanan na lang nato ni Rizal, ang iyang monument. Muna gituboy nato, ibutang nato sa plaza. Mao na na mga Katoliko. Nangamatay naman tong mga santos. Ilang physical life niya to. Unsa may atong ituboy nga wala naman to sila ang ilang handumanan. Unsa may ilang handumanan? Mga larawan nila, mga ribulto. No? Pero sad to say kay sayupon og sabot sa mga dili Katoliko. Ang mga larawan kuno sa mga santos gihimo kuno na gipahimo na sa mga pari aron himuong Diyos-Diyosan. Mga igsuon, magundang nataan ng false information. Magundang nataan ng fake news. Kaya dili na makausa na to. Padayon tang magkabahin-bahin kung magsigita og panudlo og fake news. Ang Katoliko wala gyud gatudlo nga himuong Dios o Diyos-Diyosan ang ribulto. Ang Katoliko gatudlo nga kanang mga larawan, mga sacramentals lang na. Kasabot po siguro mo unsay sacramentals, no? Kanang mga larawan sa Katoliko gihimo na isip dayan-dayan.
no? Isip pod pagpahinumdum. Kaya kung makakita gutag larawan sa kasantos, mahinumdum po dahil tas iyang maayong binuhatan, no? Pagpahinumdum. Kana po yung monumento ni Rizal sa plaza, pagpahinumdum na nato sa kabayanihan ni Rizal. Oh, mo na mga igso. Dili kay himuong Dios. Kay actually, kanang idolatry lagi, kada bang pagbaton o Dios nga dili tinuod. Na sa 1 Corinto 8:4. Sama ra nagmayong kag kanang tarak-tarak kay dili tinuod, track, dulaan lang. Doktor-doktoran kay dili tinuod, doktor kana pong Diyos nga gibawal. Kana bang nagtuo ka nga Diyos ng butanga, larawan pa tao pa na, bisan dili lang kay larawan gali, no? Bisan pagtao nga kanang mulihok, kung himuon nimong Diyos pananglit na may kuan na ay pundok di lang na kuhinganlan nga ang ilang leader ila pong giilang nga Dios, which is wrong. Di na dapat kay usa ra Dios sa langit, no? Ang Trinity, no? Ang usa ka Dios sa tulo ka persona, no? O mao na, so dili na pwede. Dili lang gani sa larawan og ribulto kanang gitumong anang sin of idolatry, bisan pagbuhi, bisan pag ako kung naay mga tawo nga himuon ko ninyong Dios, bawal na. Inyo kong gihimong Diyos-Diyusan. Kay dili man ko Dios, di ba? Mao na definition sa Diyos-Diyusan. Anything living or non-living, material o immaterial, pwede na mahimong Diyos-Diyusan kung ituring nimo na nga Diyos unya dili tinuod Dios. Mao na. Bisan unsang butang, larawan man o ribulto, kung himuon natong Diyos unya kay dili man na Diyos. So mahimo ng Diyos-Diyusan ang pangutana. Ang mga larawan sa Katoliko, pasado ba na sa definition anang Diyos-Diyusan? Dili gyud mo pasar nga naman. Kay ang pag-ingon nga ang mga larawan sa Katoliko Diyos-Diyusan, kung gitudlo sa mga pari nga gihimo na to aron himuong Diyos. Dili dahil Trinity ang Katoliko. Ang Diyos Katoliko. Kaya naapa mo na larawan og ribulto. Di ba? Di ba ang pagtuong Katoliko kung maghisgot ang Diyos, usa ra gyud na. Pero tulo ang persona, Amahan, Anak ug Espiritu Santo, wala giapil ng ribulto. Kay balong Katolikong bawal na. Di ba? So, dili gyud mo pasar sa definition anang Diyos-Diyosan ang mga larawan og ribultos Katoliko. Kay wa gyud pagtulunan ng Katoliko nga himuong Dios ng larawan og ribulto. Kung naghimo man ang Katoliko, klaro kaayong gitudlo sa Katoliko, gihimo na aron gamiton sa insakto. Unsa may kagamitan nga insakto sa larawan og ribultos Katoliko? Pahinumdum, pagpasidungog sa mga santos. Unsa pa? Nga aron makahinumdum ta kanunay sa mga buhat sa mga santos, iniga kita na to silang larawan. Kay kita bitaw kanang musulod kag balay nga ang mga decoration gani ang gipangbutang kanang mga kalendaryo, di ay na mga larawan sa mga babae dihang wala magsuot og insakto. Makita tag law-ay nga larawan, law-ay pud ang nasa tunguna-una, no? Di ba kamo mga lalaki, kita mga lalaki makakita tag kanang unsa na kanang babae diha nga dili murag di maputa katuo nga walay kwarta ikapalit og insaktong sukod sa sinina, pero ngano mo yung tuyoon man gyud nga kulang bag sukod ng ilang sinina, no? Ano man? Kana bang mga larawan nga mga law-ay? Ini kakita na tug larawan nga law-ay, malaw-ay pud ang nastungunahona, di ba mga lalaki, kitang mga lalaki, di ba? Pero kung makakita tag larawan sa mga santos, ay kung ingna nga law-ay nang nasa inyong una-una, no? Kung makakita tag mga larawan, ribulto sa mga santos, kung nakahibaluta sa istorya sa ilang kinabuhi mo, bitaw ang Katoliko mag-encourage yun ninyo, basa mo kinabuhi sa mga santos, lives of the saints, dili lang ka na mga pocketbook nga, mga istorya nga wala ba'y spiritual value, no? Mo na, ang Katoliko giauhag ta nga magbaton tag mga basahon nga makapapabalaan na to. Una nga mubasa tag mga basahon nga kinabuhi sa mga santos para mabalaan po ta, no? Matakdan mo ta. Mao na. So mao na nga, ining kakita na to sa mga larawan sa mga santos, mabalaan po na itong nasunahuna. Ang butog na ba ninyo makakita og larawan ni Mama Miri o niya, alaw ay ang nasunahuna? I don't think so. Ining kakita na to sa Santo Kristo, nga si Kristo katubang gipatay sa krus.
Natoy Santos kinsa mo nalimot ko nag-ingon siya kanang mas daghan kuno siya makatunan nga kanang magluhod siya magatubang sa crucifix kaysa magbarsa. Mas daghan kuno siya makatunan kung magluhod siya magatubang sa larawan ni Kristo ng Santo Kristo. Kay daghan siyang makatunan kuno nga balaan nun nga si Kristo di ay namatay, no? Iyang kamatayon alang nato, no? Nagsimbolo sa dakong gugma, no? Mao na mga igsoon, mo ni mga maayong gamit sa larawan. Pero sad to say, nga nung dunay mga igsuon nato ron, nga gihimo ko ron natong Diyos-Diyosan na mga larawan. No? Mga igsuon, ayaw, taon mugtuan na. Fake news. Kanang fake news, makapabahin-bahin yun na nato. Ako, biktima unta ako sa una, kay nituon na magyunta ko ana, nga nasayop ang Katoliko. Pero sa dihang nasayod ako sa mga tubag katinawang Katoliko, nitabang na ko pagpasabot sama ni atong programa. Lanog sa kamatuuran. Pagka daghang maayo nga gamit sa larawan, kontra versus usarag yun ang gibawal sa larawan. Kanarang idolatry, maurag yun. Nakaroon tanawa ragod giunsa niyo pagunahuna nganong gadili mamuglarawan nga daghan maggamit ning maayo kontra sa dili sa Ginoo kana ra man yung pagdiyos-diyosan. Di ba? Nagtanawa ni wala mo naghimog larawan tungod lang kay nahadlok mo anang gibawal nga pagkadaghang maayong gamit sa larawan. Nala mga artist, nganong naman tay artist, nganong namay mo kulit, nganong namay mo dibuho, nga gani ka ng kaalama, gikan man na sa Diyos, na sa Exodus 35, no? Maghatag na siya kaalam niya, bawal. So wala tayo ikong panahon.